Okay, kay Sonan, ito maglangan. Kay Sonan, niya pa ninyo alagad si Kanginan Telefon 5, Berly Morales. O malipayong bagong tuig ka natong tanan. Welcome na 2018. Okay, kung wata masaya ko no, year of the dog ko no taron. Mga iro, sige, pinagutay lang eh. Okay, pero ay mo kalimot may gala. Ang importante, asap din ha. Always say a prayer. Okay, pero kay Sonan, ito maglangan. Ang suwatan po karatong atagan ng pagtagad, no? Pinadaki sa usa ka asawa nga inong tampo nga magpatago na kuno siyangahan nga Lucina. Una sa tanan, malipayong bagong tuig kanatong tanan, tuig 2018. Kini akong kahasol, hasol gyud bisag una pang adlaw sa tuig 2018. Maura gyud ang gisaad og napirmahan nga New Year's resolution sa kong bana. Wa gyud salir oy. Mumugod ni ang mga panghitabo. Uspan ko maayong bagong tuig kanatong tanan. Mikaransay ang lingganay, motibagay sa kalipay, ang kagahop, ang kasadya, alingisig kay bagong tuig. Ay, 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 mikaransay, motibagay sa kalipay, ang kagahop, ang kasaba, alingisig kay bagong tuig. Bagong tuig! Happy New Year! Moreno! Yes, sumakas ako! Pundok mong tanan. Ni ano ba ang tanan? Ano na po, Lucina, imong loving husband? Standby ka diha, Conrado. Si tatay. Here I am, anak. Dara ko. Si Nanay Petra. Niara ko nak. Ah. Unsa ba kini ha? Stay where you are, Nay. Ha? Si Laktoy. Si Laktoy, naas Laktoy? Laktoy, tingog toy. O Naka? laktoy. Hain manis laktoy. Dara ko suok, sister. Present ko. Good. Good. Present ang tanan. Very good. Kay ni agad ang sakop sa pamilya. Okay. Unsa man ay Lucina? Unsa may doon na investigasyon bahin sa bakuna nga dingbasya? Dili Conrado, uy. Unsa man? Kinahanglan nga tagsa-tagsa nato muhatag karon sa iyang year-end report sa mga hitabo nga dili niya makalimtan sa tuig 2017. Year-end report? Oh. Murag rejuman din, murag rejuman. Oo, kanay ngun ana year-end report. Lain sa tong report sa mga radyoman ha, mga balita man to nga dagkong hitabo sa miaging 2017. Kining ato mga hitabo ni nga di gyud nato makalimtan nga bisan kanang kuan, bisan sa kanang dagkong balod, di gyud makabanlas sa mga dagkong hitabo nga dili angay hikalimtan ha. Oh, what's the style? Okay, kana. Okay, sugod na ta. Pero sa dili pa, kuan, kanang... Hapilan nato usa ka awit, opening ni gikan kang Nanay Prising. Nay, opening, kanta. Nala, balibad bagog ko. Galing kay pagaw-pagaw lang. Kanta na gud na. Singer ka man kinito sa dihad nun ay, di ba? Kay kaning kuan sa na hinumdum na sa kauroy kaanan dihado no. Ma'am kina niya to na nga doon ay pista-pista na maging dihado. Pirya ma, pirihan ba? Pirya. Unsa toy kanta anak Conrado? Mukuot ka pa na sa kuan kanang tambiolo. Didal ba? Barahang gipasok sa didal. Natusloko na siya kahoy, gabayng kahoy. Iniglugo na sa braha. Mukanta rin ang piryante. Ayaw ng babula, aring bastos ka nagunit sa espada. O niya, mupuyla ang mga kuan. Doon ay premium anak. O niya, mutago ang koto ni mong braha. Niya, magbakutan, daw ka na. Mao na ang dihadog niya ito. Ay kanta na ko Sige. Kay kakantahon na kayo ko. Larga. Tay, pasahe tay. Gahapon ko karon na ini. Larga. Kagahapon og karon. Arriba! Kada ko di ayaw kabaliso. Ang dalaga tamang giulaw. Muduko ko ni mo ng sudomon. Ang karon pagkatahom. Kung tutukan mo mapahiyo mo. Kung
Kung halaran mo iyak kang tumagon, hinay ka lang kay may tag-iyanan. Ang dalaga ta karon dili mahilak sa magkagahapon undo. Hikapa ang gihay, di ba? Mga taltag ug magpangatagag. Lahi ang kabulakan sa katiling banon. Huyog magsabad-sabad, mata magsiplat-siplat. Mao kini ang lingla sa bag-utang panahon. Lahi ang kagahapon, lahi ang karon. Lahi ang kagahapon, lahi ang karon. Ah, sige. Sugda na to atong year-end report. Nya unahon to sa tatay ha. Tay, larga tay, bira. Okay. Buwan sa Enero, 2017, may sakay ko og truck nga ako'y pliti. Pag-abot na ko, ikubrahan ko sa konduktor sa akong pliti. Ibalibad ko, ako'y kwarta eh. Nasuko ang konduktor. Nga nung may sakay ko ko ako'y kwarta. Ito bagsag ko. Nga mayan lang nang musakay tanong bisag wa tay kwarta, bisag wa tay pliti, kaysa magbaklay ta. Tawa mo gamay pa ita sa. May lami hinaya. Diyan ayon buwan sa Pebrero. Okay. Usa ka dako hitabo nga ako nasaksiyan. Kay dunay usa ka ungo nga giabat. Giahak yan ninyo. Ay, tawa sa mo gamay pa. Kung sa buwan sa Marso, usa ka dako hitabo na sa pag ako nasaksiyan. Kay usa ka iring giturjak sa ilaga. Ganahan mo ana na biturjak ban. Bulatek. Og sa buwan sa Abril, usa ka makusog nga bagyo nagpaingon sa Pilipinas. Pero ang Pilipinas nagpalayo paingon sa bagyo. Apay. Bago na, bago dili. Karaan niya pa. Yan kita tagpag ko be. Mayo. Sa Mayo. Og sa buwan sa Mayo, nakabasa ko sa usa ka magasin nga ang sigarilyo, sigarilyo man ni, makadaot sa baga. Mao sa sunod, wala dyan ko mabasa pa. Amingaw na. Ay, hilom-hilom ni Laktoy Basilos. Laktoy, unsa ba ka diha? Ayaw na, Ragotay. Oh. Wa may lami imong year-end report, ay. Mas nami pa mang year-ending sale sa Pimart. Mo anak noon sa man. Lami na kay pulos mo binuhay na haka mo. Dali mo. Wa man ko kadaghan ko kadungog ana imong istorya. Ay, pagbuot Laktoy ay. Likra man na nimo. Report lagi mo. Sige, dahala. Report mo dia. Ay, nalang kasuko, tay. Ikaw na sa Laktoy sa imong year-end Lamian, ha? report. Wa nimo giapil ang niadto ka silang wing sa lahog. Wa nimo giapil ana. Patay. Saan ka? Niabang ka, niabang. Baka 2000 size. Wa nimo giapil. Nagdatag tong birong may chocolate. Ya, o mas kay to na ko apel ka to ni sunod ako nimo. Tay. Ano yun? Ako sa report, ebe. Okay, Levi, ha? Ako na report, be. Be, Kaya ako. be. Buwan sa Enero, gipa ako si Ro. Buwan sa Pebrero, gipa ako si Ring. Buwan sa Marso, gipa ako si Laga. Buwan sa Abril, gipa ako si Migas. Buwan sa Mayo, gipa ako Bayot. Buwan sa Hunyo, ako rin nagpakpaak na ko. Hilom Laktoy, uy. Sabi ng year-end report, mo pulos mo lagi paak. Ano katay, ano katay? Uy, ngano kay? Koy lami. Puro na paak imo. Gipaak, bitaw ko. Buwan sa Hulyo, gipaak kong lamok. Injeksyonan kong dingkwak-kwak. Misamot ang dinggi. Buwan sa Gusto, gipaak kong dragon. Ha? Dragon? Imposible sa tanay mong storya, uy. Nasuko ang dragon kay ninom kong MR coffee. Na, atay gitan. Ngano ka, tay? Sa ako naman ang damgo. Ano katawa ba katay? Wajib ko kwarta ka mo sige kwarta inyong pupunta. Way laro. Buwan sa Gusto, gipaak sa ko. Kasi mo nagpaak ni mo? Bayot, gitabati sa ko ah. Samot ka, way klaro. Ano katawa ang katay ha? Masih bambina ng paak di mo. Way laro. Buwan sa September, nakabaos ko ako sinapaak. Ha? O sabi mo napaakan? Ang adobong Jennifer, bula-bula. Hilom Laktoy, ay. Gusto na ng year-end report mo. Ay, gusto na, anak. Ay, wapagani ko mahuman. Napa ko year-end report gali. Napay Oktobre, November, Disyembre. Ano pa nilain, gini ay? Buwan sa Oktobre, paak na akong liog sa kong uyab. May purmag si kinini. Buwan sa Novembre, wala ako'y napaakan. Buwan sa Disyembre, napangag ko. Maurto akong year-end report. Lingkod, wag ilami. Ay, lingkod na Laktoy, ay, lingkod.
Doon na pa dahil ko'y kanang kuan, kanang Noy Conrado. Doon na pa, si Noy Conrado, doon na pa siguro, napa kayo mo, Noy? Kuan kining Usa, wala na year-end report. Ikaw ko na doon, ikaw na Conrado. O baka maghatag si mong year-end report. Naana siya, apil ko, apil ko. Apil Ano siya. sa man di ay? Bana tagod ka. Muhatag sa kasi mong year-end report, oy. From sa tag Happy Mart ani nga dunay year-end report ay. Sige na. Ending sale. Sige na. Year-end report. Di ka ni Conrado. Kadito na ha. Oh. Iyon pa nako akong utok. Ano naon pa na nako og maayo unsay ako nabuhat sa baging tuig nga di na ko kalimtan. Nga mga daghang hitabo sa kalibutan. Eng teng mid-curtain una. Sige na Conrado, oy, sa imong year-end report na. Larga. Sa buwan sa Enero, gihimo na ko ang kalibutan. Oy, Buwan sa Pebrero, dayon gibuhat nako ang kawanangan nga dunay langit ug mga bituon lakip na ang buwan. kuyawa. Buwan sa Marso ang kadagatan gibutangan ako mga isda lakip ang kinason ug mga batuli. Oy, Conrado, wa ka magutmido. Buwan sa Abril gibuhat nako ang paraiso dinulay usa ka punuan sa kahoy nga usaray bunga. Lingkod Conrado, be, kakuyaw ba nimo? Lingkod na di, hilom na lang, hilom na. Dayon buwan sa Mayo gihimo nako ang tao babae ug laki way bayot ug tumboy. Laktoy! Laktoy! Hoy, Laktoy! Gapusan is Conrado nimo, be. Suli Conrado nimo, kuyaw ni tawhana da. Pagkabuhan sa Hunyo, may trabaho na ang tao. Na nakita mga lutahan, nga buwan sa Hulyo, gibugna na ko ang panyawan ni mint oil nga ngayon nakatambal sa panuhot sa tao. Ay, saan ba tao ni year-end report nimo, Conrado, oy? Ug buwan sa Agosto o sa Hulyo, migawas ang mga binuan. Ug buwan sa Agosto, misikat si Regioman. Nagdag 5 kilong bugas. Igo na, Conrado! Sabi to ng year-end report nimo, ay? Og magbuote mo nga mamanay ako mga sensational nga hitabo na ko sa maging tuig. Mo na hirin ako report. Ano rin pa na yun? Pulo sinanggaw. Adjourned ta, oy! Adjourned! Ni karansay ang lingganay mo tibagay kabay kung tuig, bagong tuig. Tinuod yun na, Conrado. Yun, ikaw din halusin ha? Ako tao ninyor. Unsa may ato nimo ha? Reminder lang ning ako ha, pahinumdum. Pahinumdum, nga unsa ha? Lusina nga unsa? Nga una rong adlaw sa bagong tuig. Oh. Tuig 2018. Hibaw ka na. Ibaw man, nagipangusap na ganin ako ang pizza sa mga chiki. Kahilas, chikis imong kigol. Huwag ka magganay diot diha, chiki na ba noon? Nganong ka ba lusina ha? Kasiyamok pa sa nimo eh. Pahinumduman talang ka Conrado ha, kasi imong gipirmahan ha. Unsa ka gipirmahan? Ang atong kubinan, Oh. Memorandum of Agreement na gipirmahan natong duha. Notaryado pa ni Attorney Giovanni Susoko. Susos ko. Sa nga? Sa pinito to, Susoko. Unsa ba tong kasabutana? Unsa tong kasabutana? Ay, Diyos, pag-upagani unang adlaw, to ana, limot na ka. Ang unsa man lagi. Ang imong gipirmahan yor, nga New Year's resolution, Kana di ay. Pahinumduman talang ka ha, kay una ra barong adlaw sa tuig, o kinahanglan nga tumanon gid nimo ni. Unsa ba to kwanto no lusno kanang nga unang resolusyon ako nga matugog sayo. Oy, di taon na mao, Conrado. Ay, ko ano ito? Di na ko magpataka o pangutot. Ada to ana lagi, limot-limot lagi dayon. Unsa lagi tulos? Niyang kasabutan, oh. Oh, bebe. Niya, us Oh. magbasa, aron kahinumdum ka, basahan na diha. Ay, kalibasa oy, maminaw lang ko. Niya to kasabutan ha. Oh. Memorandum of Agreement. Oh. New all men by this present. Di siya ala na sa order of business oy para madali ta. Sige, Oh. sige. Niya, rule number 1. Oh. Paminaw. Number 1. Number 1. Di ko mo inom, period. Naabagin na diha. Oh. Number 1 pa man gani. Number 2, di na ko manabako. Uy, naaday na. Ay, paglimot-limot lagi, Conrado. Naunsa. Number 3, kini importante kay ni. Tingali malimot ka, Unsa tong number 3? Likayan ko na nga maibog og mga babay, basta gwapa, mulingiw gyud ko. Iyon na, Lucina. Nakapag na diha nga, mulingi ko, basta doon ay gwapa. Saba di ay kalimot eh. Sanya ba di kalimot, senyor? Huwag ko makainungduman na nga, nalintang yun na ako da. Apil na. Ngayon sa man ipadilitin nimo, ha? Napirmahan na ba ni ko na duha ka? Nga gede, kung kabantayan na da. Pirma kay pirma malanggog ko. Hilom di ay. Sa man absent-minded ka na? Pirma gyud nimo ay. Wala kong bubasa gyud. Basta, usa nis imong gipirmahan. Sige na lang ay. Ano masakit mahimo pa. Okay na. Ay, di, kalimot. Niya pa number 4 ay. Napade por. Naku magkutob na sa 5. Niya pa magkanay 6. Kadaghan ko di ana oy. Di ka baya. Kung ano ba ka hubog pagpirma ni mo ani ha? Kini number 4. Di na ko mukaog humba.
Pero okay ra kadubo. Na, daan ang adobo ano kay generic mo ng sabuta ka ng kasabutan na. Daan na tanan, basta baboy, generic. Na. Sino? Sino? Nipirmo lang di ko ako basa-basag maayo, buang nga, oy. Di ay. Number 6 ay, matog na kog sa'yo. Okay ra na. Matawag ko sa'yo, okay ra na. I-delete na lang ni. Oh. Ako'y magpangitaanig, matug kag sa'yo. Ha? Nga naman. Ako man. Ay, kalimtan man ako nimo. Ato ni i-delete ko na do. Ato Kung i-delete. sa'yo delete, ngayon mo, no? Abi kay delete, mapabor mo, imo i-delete. Uy, matuog ko sa'yo. Kunya ako kung na do. Oh, tuto ka las kasami. Dili. Mabasong na gid ni. Ipa-delete ani. Alkansi kay ko ini ko matug kag sa'yo. Magngangan akong magngangan ang baba nimo hasta ko magngangan na lang sat. Nga, pagkamaw gina ka. O gigilasan gyud si Conrado nga akong bana mo ang nananghid gyud ni nako. Asa man ka Conrado? Daragon sa dool, day. Doon na lang ko'y paliton sa Yolos merchandise. Nahibaw ka na sa imong gipirmahan ha Conrado ha. Unsa to? Nahibaw na ka sa imong gipirmahan? Wa. Hilom. Wa karon mura sa kag Pinoy da. Mura kag Pinoy. Nahibaw man. Nahala, tugutan ti ka kay nahibaw ko sa imong gipirmahan imong New Year's resolution. Nahibaw lagi. Mo sige. Basta kay nahibaw ka sa imong gipirmahan ha. Larga. Ug alas 10 lang sa gabi, wa pa gyud mauli si Conrado. Misanting na akong dunggan, murag miulbo na akong kaspas kalagot. Nakalapas sa siyang gipirmahan. Tay, wa pa gyud maabot si Conrado, tay? Wa pa man anak. Hain ka tawhana ay, hapit am lang alas 11 sa gabi eh. Na, nag-inom na santo. Unsa tay ino? Inom lagi ako ayon sa pamanda eh. Nga mo man na anang bisyo ano to hana. Kalipay mo na niya makainom. Uy, na. Sa'yo, uy, ano man di ay. Ha, karong katawana ka. Ha, labi na ng mga babae dahil sa beer house. Pakigol kayo ka na mag-short niya. Magsurpan. Pita, Si pakigol ko tayo nga mag-short pan. surpan. Mugbo pa kahit bahag ba? Kana hapit na makita ilang igot-igot. Manahibaw mo sa katay. Pero may magkudak niya tos batanon pa ko. Sa ato patay nga. Ano mo dahil? Ano? Busina? Ano? Diyon na may pinirmahan tay. Pero mahay ba? Ayun sa babla. Apason ako tay. Ay, pabutan lang. Oy. Dili. Apason gyud ako. Ha, karong katawana ka. Labaw ka pas gi-injeksyonan og tingwas siya. Pet! Pidong! Hoy, Pidong! Pidong! Ikaw din ni Lucina Quezon City? Tarong ha, malusin na Quezon City kay tamparuso di kanya. Sapot, Mrs. Da. Oo, sapot yun. Dabo pa ni sapot. Nganom taon ka? Kita kang Conrado? Kita man, lingan ko ta. Akong gipasabot karon ba? Nga kakita ba kaniya rong mga orasa? O lagay, was beer house ay, agbay-agbay to babae. Si Abay! Gani, pakita na ko, agbay-agbay to gani ha. Ambot lang karon, wabaro magkinutay. Unsa? Gani na gani, dito sa ilahang Bayol Balog Eatery. Pwerte ka og humpa, gipanghamon na kon. Ha! Di na gini mahimo. Karon ka! Pe! Gipaabot ko lang gyud nga muuli ang akong bana, wag gyud ko matug, kaadlaw na. Miabot ni nga nakainom gyud. Kanta-kanta pa. Aron ka mo tos, kung gisulti, kuyo ka na ko karong gabi, atong dimdimon ang katamisan, ngani-ani nga kung dughan, apantiman ni wako'y sala, kung sa gugma ko ikaw mahapla, kaya ang gugma nga dili kapugman, muray sa lugnanan. Conrado! Uy, Lucina, ikaw, my fair lady. Hubog ka? Katamtaman lang, tipsy. Unsa na lang orasa, nyor? Ha? Unsang orasa? Untop, 1:24. Nakainom ka, nyor. Ganun na makainom na. Mo man ihapin sa kuntian. Humba man ang ilang sa ilang balog bayul. Conrado, milapas kas imong gipirmahan nga New Year's resolution do. Wa nimo matuman ang tanan, nakalapas ka. Usa inyo yan si Lucinal. Atong gipirmahan god, milapas ka. Lisod kay Lucina. Di madaag New Year's resolution. Ang kabugnaw sa beer. Ang kahumot nga ipabuhot sa aso sa sigarilyo. Ug labaw sa tanan, ang pagsupak sa kumamata nga maibog kung mga maanyag. Unsa? Oh. Pero uy, nanaad ka, Conrado. Imo New Year's resolution sa bagong tuig 2018 in town. Uy! Sa ka New Year's resolution? Wala may ang kinabuhi.
o wakay diversyon sa kinabuhi, Lucina. Labi na paglantaw sa mga mawards o gamis o paas sa kababae. Unya, nyor, kini mo gipirmahang nyo na resolution, unsaon ko manik, kini. Gisiya na! Oh, Conrado! Mao ni akong giatubang nga kahasol karon, bagong tuig pagani nagatubang na kong problema sa kinabuhi. Ang New Year's resolution sa kong bana nga wa gyud mo tuman. Unsa man og kamoy pasultihon, Lucina. Hello! Happy New Year! Adlaw! Tuig 2018, welcome! Kumusta? Goodbye 2017. Unsa mga Bye. paligi? 2018 na, unya, adugang na sa edad nato. Mga pali, puno ang sinihan. Mao lagi. Puno ang mga restaurant. Mapuno ang sinihan ba? Ano ba tuig? Abono, awas. Oh. Ay, sila dili magasto. Ay, karap, panahon na karaan, pero ang bagarong Board, ato na i-condolence sa tanang mga kaliwat sa ato pag-record ani board si Bobby Palikti, anak ni Mami Isper na matay. O, niya ato i-condolence ang ilahang mga kaliwatan taon, condolence ninyo, pero dugay na sila namatay. Dili aning New Year, ha? Amo lang ni Giri, na-record naman kunin namo. So, mao na nga, amo lang silang i-condolence taon. Namatay December 22. 22. Oh, 22. Ilubong na ba na yun? Agi paghisgot ka ng ato ko sa gabi hisgutan pa na siya sa akong barkada nga iya ko ng asawa taga San Fernando ilang silingan. Oh. Taga San Fernando ba to iyang asawa? San Fernando? Sa kuan, murag Tunggo? tunggo. Oo. Kay kadudama tos tunggo na na iyang ugangan. Kunsihal na diha. Oo. Okay. O ang kuan gulat taga-sakop sa McHoward Construction and Development Corporation. Sila si... Sa QM Viesa Manpower Services. Oo. Diya sa Roy Island Subdivision, Tayo, Diluan, Cebu. Na mo ni, naghana ining Pag-rate. tuloy na magbasa sila si Engineer Arnold Agipo. Sir Arnold Agipo, ang President. Ato ganun na himama si Sir. Na Ma'am Ruby Biliganyo Agipo, ang Finance Manager. Nato yung finance O, manager. ang Project Manager si Vincent Agipo. Aha. O, niya, ang Technical Manager si DC Pudilanan, no? Oo. O, gang uban, o niya na lang. Sa ato lang sa i-appeal si Sir Astro. O, Engineer. Engineer Astro Lugarta. Oo. O iyang kapikas. O takaila sa asawan si ni Ma'am Da, sa pamamang Inday Astra taon. O kami magkaila-ila kay pag-abot na ditso na matag salida. Kadiyo trata ng kay Mama taon. Yan na sila, kuha na Spiritual Director, Reverend Monsignor Tininjutay, o Reverend Father Rican Cañete. Padarikan. Wala. Unang Sige. adlaw, salamat sa kanuna ninyong Sugod. pag-maintain o nagtumar karon sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Plus with Pinakaroon. Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with garlic. Para sa itong mga high blood cholesterol, nyalagsi ka nga itong lawas, di tadali nga masakit. Unya, kinahanglan nga mainom ka kada adlaw og Panyawan Herbal Capsule. Unya ata ng mga tao po ni Sir Arnold po, agi po, Dayboard, ka ng mga trabahador niya, ni gamit po dahil sila og panyawan, liniment oil. Kuha mo Okay, construction kapoy, nila. construction man ko na board. Mabitaw, niingon sila na ako nga sa i-create po, may kay, sige, may gamit na ng panyawan, liniment oil. Ang thank Mac you. Howard, salamat kayo ninyo diya. Unsa ang pangalan na nila, board? McHoward Construction Supply Maintenance. Mac Howard. Ang atong driver ka, kalimutan. Si Bay Elmer. Kartilya. Bay Ermel Cartilla o si Bay Pedro o Elmer, Pablo. Salamat kayo yung tanan nila. Og maayong sige. happy New Year di ay ni Ma'am Beatriz Oliveros Ibias og ni Damaso Ibias. Sa bagong tuig, doon ay uban nga kanagikan inigsimba dito yung pangaligo. Sama sa naandan, ha? Inigdaran nyo sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Ayaw na dagat, kadili siya mabuwa. Hindi rin pang nauna na lang. Nalabaw sa tanan nato pasalamat. Sa Ginoo nga ang bagyo, no? Murag nilihay din sa ato. Nga kuan lang hinungaw lang murag bisag dili kay hinungaw taligsik ra man eh. Ang ato pag-record na ito miagi board, ningon ta nga na hilis. Lihay, nahilis. Hilis, pero May karon bagyo gilis siya. igo gilay tao dito sa Davao Town dapit sa may Dire sa Caraga kuan, region. doon na kabiyahe dire sa namatay mo uli nga gikan Slite, magparty man ta mi. Oo. Oh. Sa Bohol, wa sa Why, Caraga, kasakay, sa Bohol. duwa pa biyahe, ah. Wa pasahir. Wala board, ang ato Bye-bye. gipod nga board, kay katong sa Quezon, way bagyo dito sila, pero nalunod man ang usa sa Starcraft. Tungod sa kadako sa bawd Mga kanina. ambawd. Oh. Fast cut di ay, fast cut. Mao na. Dako mo kay Kuyaw gyapon kay tungod ang dakong Mao lagi, bawd. diligin mayo ibiyahe ron sa mga Ano husto gina ang kuan Coast Guard. Pugnan gyud. Pugnan Pugan, gyud. kugod Okay. may mong nagagmay skinan. Kuan Madagko kayo. lang. Kung awahin na ang pagbasol ba? Wahay na gyud. Kung naginahanglan,
Pila rin ka Samtang adlaw. nga pa, magbasol tadaan. Kani Kaya ato. maiwit ang pagbasol, lisod kayo eh. Ang number 1, kabiyahe pa ang barko. Karon number 1, wala biyahe. Kaya dyan. yun, wala Oh. yung Mas pabiyayon. mayo gyud na mo, dili na lang pabiyayo. Dili, yung panalita natin, Pres, na yung mga silingan-silingan nga mga lugar niya, ang Bagyo, na Mindanao, kanitang Davao, kaning Bohol, Cebu, wala gyud tayo palargahon. Okay, maapiktar mo sa Japon. Maapiktar mo gyapon ang dagat, bawod man kayo. Bawod gyapon. Oo. Bawal ka na sa baw. Dapat Maog ko na- yun, Oh, tinuod. basta di sugkay. Hala, Bam! New Year's resolution, Bam, sayang banaw, gigisi-gisi, ang ilang pirman, wa mo tuman. Aha. Mo yung nasulan, ni pirma pa. Nga magbago na, din tobacco, di minom, tuhog sayo, di nang paghumba, ay, so pakit, pati ka humba, Bam. No, sama ni Bam, di man siyang taong New Year's resolution. Nabusahe diha. Kini mahitungod ani mga New Year resolution. Kada tuig, kada umaabot nga bagong tuig, mao gini ka sa garan madungog nato sa imong kuan mga pamaagi, di ka sa bagong tuig, sa imong mga kausaban, no? Mulingi ta diri sa Gospel ni Matthew 1, verses 18 to 25. Si Jose ngayang pamanhunon, katabanggi ingnan siya nga si Mama Mary nagmabdos. Si Jose ngayang pamanhunon, tao matarong, dili siya buot na pakaulawan si Mama Mary at tubagan sa mga tao busan. Naglaraw siya sa pakigbuwag kaniya sa hilom. Hindi ka padamgo man siya sa anghel. Ngayaw siya buwagi kay ang anak niyang lalaki nganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato. Ang point ako is kanimong ko si St. Joseph puni gitawag og the most obedient husband, the most obedient father kay mitahod siya nangasawa siya, nangamahan siya kabisag dili niya dugo. Ang akong punto is malahi kini ngadto sa bana sa atong sender. Oo. Kay naghisgot magkausaban sa iyang kinaiya isip yung New Year nga pamaagi, New Year's resolution. Pero Pero, akong pagitugkad man, dili ba po ka ang iyang asawa magsige mo kog singgaak? Magsige. Kuani ko no, apply ko no og kuan. Ay. Og ska diba pa devil's advocate. Ayo singkahe. sa tilapat ng kugo, ano ba, mo kinaya, Bam. Gahe, Ang gahe. dali na naginamon mo sa Gahe, gudi siya ko. Kaya naginamon mo sa Bam. Apos po sir ka bot. Kinaya ba? Listen. Oo, Pero bitaw, no? makontrol mo kung makaunaw na ka, makakontrol ka sa magkagalingon. Labi Pero na tiguan sa na. malimot na, dili ay mapadayon dyan. Mao yun. Pero kasagaran ako may bawaan ban kitang tao no kung kanunay init tag-o. Kanunay ba ning init iyang od murag di man no. Ang ihalang gyud nga kanay ang bisyo nga mo inom, makikoy-hoy sa mga barkada, ni muling igyapon sa mga babae, mga mamors, matupran niya pero hindi ka idara na nadili na tingali ban oy. Idadada naman siya. Wapahibaw eh. Kanang paglingi og mga manindot din nakahibot nga. Dili yun na. Natural yun nga. natin. Lingi jud Matapang mga pa. sexy, oo. Nam kay mata may bugon. Usa ka mahan ang drive og bus nga dako padung sa south, ni balay og drive og tricycle og ni pauli sa iyang asawa. Ano man. Sa dihang nag-drive pa siya bus, dito si mupuyot sa laing babae 5 katuig. Sa dihang naidara na siya, niuli na siya. Ang iyang inahan nga usa ka katikes. Niingon nga, uy, niya lagi ka doon siya. Uli na ko ma. So, nahala pagkaon. Ingnan na sa mama. Oh, pero 5 katuig nga wala mo uli ang mga bata. Ang apuhan mo yung nagpadako. So, nahala pagkaon. Ano si asawa? Naa! Mo tay kuan. Yung asawa, Karnirong taon. masalaag. Oo. Una ningon ang inahan. Maayo kay ni uli ka hala pagkaon. Ikaw kay ni uli ikaw nauna nga. Ihawan kag baka. Mutiguang na imong utok, mutiguang na imong edad. Mas may ni uli na ka. Di daw bato sa asawa. Oo, oo. Ngayon ning hari, hala pag ihaw mo kay ni uli ang akong anak nga iho prodigo. Oh, katong sa Gagansan ko na. katong sa gospel, oh. Oo. Nga perting suko sa maguwang. Ako tay kada adlaw kuyo ko ni umma, kuyo ko panugway, wala mo ihawi bisang kanding. Ngayon mga karon ako manghud nga nilayas, kasi ko 6 kwarta, kasulod ng singsing, gisapatos, gihawag mga baka. Ngano man sa namatay ang akong anak karon na buhi. Nawala karon na uli. Ngayon ana no? Oo. So ug arin mo itaklo diri dai sa imong bana, gikuyugan kining mga pag-ampo. O kasi nasabi pa si doon na siya kausaban. No? Hala. Pasi na. Sige. Maro to, Bam. Nahala. Salamat, Mons. Alis ako mo. Sige. Salamat kayo. Kita nga na to. To sender. Isa nga to sender? Isa nga no eh? Lucille. Lucina. Lucina. Quezon Lucina. City. Lucina. Sige, Lucina. Salamat ha. Sa pagpadala tong tulungan nun. Kung ako ang puzzle, tiha.